Lugaw na po ko. Nilugaw na po mga kanunan sa mga pasyente, guys. Tapos senyora, guys. Kanunan sa mga senyora. It's lugaw time. Tanganan yung upuan, guys. No, kanang North Tubes. Kanon na ni guys, para dali ra kanon na nilugaw. Kanon sa mga senyora. May buntag. Alas 4 pabsado, guys. Alas 2 ang kahamata senyora. Grabe. Senyora na yun, guys. Just like I'm sure.